Hey guys, good mahjong hapon. So ayan guys, kasama natin si ano guys, si Tiger. Ayan, grabe niya. Ala, sino yung Tiger? Ala, sino yung Tiger? Ala, ito si Tiger guys. Ito yung close friends ko. Sabi na guys, na high blood siya guys. Yan yung mata niya guys. Oh, grabe. Are. Kiss ka Tiger dito, kiss. Bilis. Kiss. Ikaw. Dare. Kiss. Bisa mo kiss guys. Hala, timuta naman. Ay, hindi pala. So, karong taon-taon guys is manglaba ko. Okay, kala. Manglaba ko guys kay wala na ko sanina, wala na ko suoton. So, manglaban mo ko karon guys kay wala mo ko ilingaw. Kay hapon naman po guys, man yung so, unjang hapon siguro guys taon-taon is kanapod mi magunahuna mi og unsa among sudanon. Sugod na ang sisew. Atong ko antong. Ang sudanon namo ay si walang iba kundi si Tiger. guys, atong tan-awon sa tatay guys kay high blood guys kay ko nang hinlo sa season ng hinlo kay na high blood. Atong tan-awon guys si high blood. Na guys, kay blood si Chucky. Ako naghahinlo, siya naghahinlo. Sige, susong ko. Tara guys. Aray. Ata man di ay. Ay, gigay may balin mo di ay. So di ara guys, ang nalabhonon di ay. Mana ato schedule. Mana ato schedule karong hapon la. Init. Mana ato isuri karong hapon guys. Init lagi. Manglaba. Ano maligo man ka day? Day? Init. Hay init, init ko ng bugan. Lai po color sa aero oh. Ihaw ni ron. Tuy. Duol ka impas. Tuy. Sexy oh. Sexy la sexy. Hala, mata sexy. Nahapon na guys ah. Mo ko kawada og kuan guys manupad mao nang di ko magpalata gid diri guys kay dapat man sa migdan diri guys ang maan og buang sa istorya man nang wala dan og manupad kay naaging kuan guys naan ko buang nang ako nagdag manupad man lang ana ni ingan ni ki kaya lang stable na lang man kamo ja hindi alam ako space guys ug asa ni ibutang na okay para makita po ta maglaba daily life.
makita sa kuguan guys kanang posisyon ba nga. Posisyon ba kanang comfortable ta kanang makita ta labhan nga. Lago ba kuno di. Ngita ko posisyon aga sa posisyon ibutak adto lamat poste to ara. Laro ka adto. Poste ibutang may ara ko na butang guys. To ara. Ay, di man klaro. Ana laman patungag bato gamay. Patungag bato gamay ka aroma. Haman. Kaya yan na. Para na kaso guys. Napay naligod diri da. Hindi man ko istorya. Hindi ko gusto niya. Ay, tingog. Ano ba sa istorya? Siya ay sa vlog, uy. This is the first Nani na lang ko maligo. So karon guys, mang sabon na ta. Magsabon ako guys, let's start. Grabe sa labuhan dyan na. Ay, hinaan ko. So kan guys. Labura ko. Thank you for so much guys. Thank you for so much daw. So salamat kayo guys sa pag-watch atong vlog today. So mana ko laba guys. Finally man na jud. So di ako sigod sa ang bahay guys. So maano yung bahay guys. Bali ang magpupunta na nagisi. So puhon di ay basin di ay na ay maluoy ang Ginoo predantag maajuhon di ba? So pasensya pod guys na ako pimple di ere. So mapuri ko an guys katong naay di agi nga nasakit ko guys. Tong nangwa ko pam oil. So mao tong time nga gilantan ko adto pero nipugos ko vlog kay para jud natin videos para ma-share pod nitong tanan. Tsaka ron nakipimple ko katungod sa tiredness siguro. Tsa tiredness. So salamat dahil kaadyo guys sa pag-watch every vlogs. Murag nakabantay ko guys, naka-observe ko nga na ay 35 people viewers for me nga supporters. Pero for me is kuan pod murag po sa 35 viewers ang every vlog nga mo watch na ay mga kuan siguro mga 25% nga makuan jud kanang seryoso nga mo watch ang vlog. So salamat dahil kaadyo sa 35 viewers every vlog. So okay na nakadyo guys, balag 35 viewers every vlog na ho. Basta di lang po i-skip ang ads kay of course ana mit murag muhunat. So daghang salamat kaadyo sa 35 viewers. You know, I mention guys kay daghang kaadyo mo salamat kaadyo. So thank you sa pagtangkilik. Tagalog na. So salamat kay guys for this vlog. Kita-kits na po ta sunod og
I hope guys nga kamong 35 viewers magpadayon sa ang YouTube channel. Ngunta ang 35 viewers maabot og 35,000. Or pakandoy ang tanan. Bitaw. Nag-ampo ko guys ang 35 viewers mo. Kamo guys pa kung angat-angat mo 45, mo 50 views, mo 100 views nga na guys pa. Ngunta pod kan tamay lang og ampo ninyo guys. So mara to guys, ug daghang salamat ug see you for the next vlog ug atangin lang pod sa sunod na panaganap ko no sa atong vlog sunod. So thank you so much ug take care always guys. Amping kanunay. So bye bye, see you for next vlog.